City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nabalaka na sa mga aksidente sa may National Highway sa maong dakbayan. Kinisanglit misangpot gyud sa kamatayon sa mga nalambigit ang maong aksidente. Anong report ni Femari Dumabok. Labing uwahing aksidente nga nahulikam sa Talisay City Command Center nahitabo alas 2 sa kadlawon sa miaging Domingo. Makita sa CCTV footage nga mingaw ang daan, hinay ang dagan sa multicab sa may inner lane sa Sitio Laray sa Barangay San Roque Dakbayan sa Talisay. Apan kalit lang kining mibangga ngadto sa traffic light. Sa pagkabuntag na ang 40 anyos nga driver sa multicab mao'y mipahibaw sa aksidente sa buhatan sa City Toda. Gi-impound karon ang sakyanan samtang gisuta pa ang kinatibuk ang danyo sa pagbangga sa sakyanan ngadto sa traffic light. Naisuhan gid siya og ticket, reckless, unya damage to property, government property, and then iya pa gid tong gibiyaan daplin sa daan, no? Ang sakyanan. So moto nga naisuhan gid siya og tulo ka mga violations. Atol sa tigom sa City Advisory Council nagpakitabang na si Tumulak sa kapulisan aron adunay random police visibility sa National Road atol sa kagabion ug kadlawon nga sagad adunay makalas. Gipaybaw ni Tumulak hepe sa City Toda nga alarming na human nga gikan sa Enero hangtod sa miaging buwan sa Agosto. Daghan sila natala nga mga disgrasya ug 8 ka mga kinabuhi ang nakalas tungod sa panagbangga. Samtang subling gipaladog ni Mayor Samsam Gulyas ang iyang hangyo sa Department of Public Works and Highways kon DPWH sa Rion 7 nga papaspasan ang pagpataod sa mga streetlights diha sa Cebu South Coastal Road. It will be done by September 29, so by October 1 during the fiesta, gikan sa Pantalan kutob sa Star Mall humana. Obani Godfrey Rilien, ako si Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.